karon sa pag-anhis sa anak sa Dios dinhis kalibutan, doon na ba siya gi-introduce? Doon na ba siya gi-promote nga relihiyon, nga kanang relihiyon na mo insaktog tinuod? Wala. Klaro lang nga mianhi ang anak sa Dios dinhi sa kalibutan. Unya ningon dinhi, o gihatagan niya kita og pagsabot. Ang tumong sa pag-anhi sa anak sa Dios sa dinis kalibutan nga mos Ginisus, iya tang hatagan og pagsabot. Asa man ni gamita ang pagsabot nga iyang ihatag? Ipadayon na tog basa. Aron maila nato ang tinuod nga Dios. Awa magyun aron maila nato ang tinuod nga relihiyon. Ang pag-anhi sa anak sa Dios naghatag kanatog sa labutan aron maila nato ang tinuod nga Dios. Karon daghan mag Dios ang tao, pero sa Biblia usa ra gyud ang Dios nga ginapamatuod. Naging duni og anaa kita diha sa tinuod nga Dios. Ambot nimo Brother Bindo kung sure ba nga naa kas tinuod nga Dios. Unya naging duni sa iyang anak nga si Hesukristo, siya mao ang tinuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo mianhi sa kalibutan aron paghatag og salabutan sa pag-ila sa matuod nga Dios, og ang matuod nga Dios si Kristo ang mianhi nga siya mao tinuod nga Dios og ang kinabuhi nga walay katapusan. So ang gipaila dinhi nga maang matuod si Kristo, ang matuod nga Dios, dili ang relihiyon. Kabantay ka, Brother Bindo. Unya nga sa tinuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa ang matuod nga Dios, kinsa ang kinabuhi nga walay katapusan? Si Ginoong Hesus. Mao nga si Ginoong Hesus adunay admisyon sa iyang kaugalingon nga niingon siya sa Juan 14:6, ingon ni Ginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. Ingon siya, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Awa magingon kay ang kanang relihiyon na mo'y kamaturan, kinabuhi. Siya gyud, ako mo ang dalan, kamaturan, ug kinabuhi. Walay makaadto sa man, gawas kon pinaagi kanako. Busa dili mahitabo nga ang tao makahimo pag-adto sa amahan nga dili pinaagi kang Kristo. O, tandaan nato na. Karon ang imong pangutana, Brother Bindo, agin sang manulundang nagpamatuod nga ang among mitunod, why manulunda nga nagpamatuod. Pero I'm sure 100% nga ang among reliyon mo'y tinuod. Nga naman, mo may nagsunod sa kasuguan sa Diyos. Kung imong tan-awon sumala sa pinadayag 14:12, nagingon ani-ani ni ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan sa tanan nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios. So ang iya di ay sa Dios, ang tanan nga nanagbantay sa kasuguan sa Dios. Kung kanang imong relihiyon wa magsunod o wa magbantay sa kasuguan sa Dios, dili gid na maong nga relihiyon. Karon gipamatud-an dinhi sa Biblia nga si Kristo mao ang matuod nga Dios, og ang manulunda, Brother Brindo, dili pod nagpamatuod og relihiyon kundi ang gipamatuod pod si Kristo man usab gihapon. Pamati iragod ni ang gihisgutan sumala dinhi sa Mateo kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 21 niya ang pamatuod sa manulunda. Dili man reliyon ang gipamatuod sa manulunda, ang gipamatuod sa manulunda Kristo, si Ginoong Hesus, dili ang relihiyon. Mabitaw na nga kini nga programa nga inyong gipamatian, dili relihiyon ang gipamatuod o gi-introduce sa inyo, kundi pulong sa Dios. Okay niya atong basahon sa Mateo kapitulo 1 versikulo 18, ingon ni ini ang gisulti. Kinini ang nag-ingon dinhi, mao kini ang istorya sa pagkatao ni Jesucristo
si Maria nga iyang inahan kaslunon na kang Jose, apan sa wala pa sila maghiusa na matikdan ni Maria, nga buros na siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Karon si Jose nga iyang pamanhunon, usa ka mataro nga tao ug dili siya buot nga maulawan si Maria. Busa nakahukom siya sa hilom bulagan niya si Maria. Samtang gihuna-huna ni Jose ang iyang buhaton, nagpakita kaniya pinaagi sa damgo ang anghel. Kung sa Spanish pa, anghel. Pero sa ato, sa English, angel. O kung sa Cebuano, manulunda. So nagpakita ang manulunda o anghel kang Jose. Nagingon sa Ginoo ingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay nagburo siya pinaagi sa Espiritu Santo. So ingon ni ini ang pamatuod sa anghel o manulunda, dili kay relihiyon, mapamatuod niya. Nagingon, manganak siyag lalaki ug nganlan mo siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mauni ang gipamatuod sa anghel o manulunda, dili kay ang relihiyon. Unsay gipamatuod? Kristo. Mao nga kining programaha nga inyong gipamatian, nagpamatuod sa di mahitungod kang Kristo. O, tandaan nato, ingon na, Kristo ang gipamatuod sa manulunda. Kristo ang gipamatuod sa manulunda. Karon ang imong pangutana nga, kinsa man ragod kanang manulundang nagpamatuod ng inyong relihiyon mo'y tinuod? Sultihan kanako, Brother Brindo, bisag kapila ni mo baliktaron pagbasa ang Biblia, wala gyud gi-introduce dinhi nga kanang relihiyon na mo'y tinuod. Kay ang gi-introduce dinhi nga ang tao maluwas o ang kamatuoran dili relihiyon kung dili si Kristo. So pamati iragod ni ang gihisgutan sumala dinhi sa Episo kapitulo 4, kinini ang kapitulo 4 versikulo 21 ni nag-ingon dinhi. Kung ugaling tinuod man nga kamo, ingon niyan gipamatud-an na pod si Jesus. Kung ugaling tinuod man nga kamo, nakadungog mahitungod kaniya, o gikatudluan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Jesus. Asa ang kamatuoran? Sa relihiyon ba? Naa kang Jesus. Mao nga si Jesus gipamatud-an sa mandulunda, o unya kinini ang giingon dinhi nga sa apostoles pod nga ang kamatuoran anaa kang Jesus. Mao bitaw nga nag-ingon si Kristo nga ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios. Nag-ingon si Kristo sumala sa gihisgutan sa Juan 5:39, kamo nagasusi mahitungod sa kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kiniwing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang gipamatuod sa kasulatan si Kristo, dili ang relihiyon, o ang kamaturan anaa kang Kristo. Wa magingon anaa sa relihiyon. Now, nag-ingon din kung tinuod man nga kamo nakadungog may tungod kaniya o gikatudluan diha kaniya, maingon nga ang kamaturan anaa kang Jesus. Timan-i ka na, Brother Bindo, wa magingon nga ang kamaturan naa sa relihiyon. Maunang gisgutan sa Juan 14:6, si Kristo mingon, I am the way, the truth, and the life. O ngano man nga ato mangyod nga hatagan og importansya kanang mga butang nga dili nakalabot sa atong pag-uswag, sa atong pagtuo og pag-alaga des Ginoo. Sumatod pa dinhi kung tinuod man nga nakadungog na may tungod kaniya o gikatudluan may tungod kaniya, maingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus.
Karon kay ang kamaturan na kang Hesus wala man gingon anaa sa relihiyon. Unsay gisulti dinis 21:2 nagingon, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagi sa malimbungong pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan ug isulog ninyo ang bag-ong pagkatao. Ha? Wa mangingon nga isulog niyo bag-ong relihiyon, bag-ong pagkatao. Ha? Nga dala pa sa ingon dinhi nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Busa pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon, ang tao mag-usab ug magbag-o kay maunay tuyo sa Ginoo. Mauna nga sa atong kinabuhi personal giingon sumala sa Herbihanon kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2 nagingon ba busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi iwaklita ang tanang sala nga nagabug-at pagpiit paglikos kanato ug dalaganon tang malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. So diha kang Kristo makabaton tag kahingpitan sa atong pagtuo, dili diha sa relihiyon. Ang gisulti dinhi looking unto Jesus the author and the finisher of our faith. Busa brother Bindo uban sa tanang naminaw, ako magadala diha sa inyong mga unahuna, dili didto sa relihiyon kundi diha kang Kristo. Kay kung imo nang makaplagan si Kristo sa imong kinabuhi, kanang relihiyon mununot rana nganuman. Kay ang relihiyon god usala na kapaagi diin mahibaluan nga naa ka nasakop ni anang pundo ka. Magunsa man lang na nga naa kay relihiyon pero wa kay Kristo. Ha? Nganuman nga way Kristo, wa masag ka magsunod god sa gisugo ni Kristo sa kasuguan. Ingos Kristo, kung nahigugma mo nako inyong pagatumanon ng akong mga sugo. Wa man ka nagsunod nagtuman. Unsaon man mo pagnaas kamaturan sa unsa nga paagi nga ang tao maila nga wa sa kamaturon o kanang relihiyong ipasagupan niya wa sa kamaturan. Kung pinagis kasuguan, tanawa sa unang Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala siya magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Timan igod nga ang tao nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios bakakon ug walay kamatuoran ug nasayod ta nga ang mga bakakon iya na nga anak sa yawa sumala sa Juan 8:44. Unya kinsa man ang kamatuoran mao si Kristo. Juan 14:6, I am the way, the truth and the life. Busa maila mo ang usa ka tawo nga wa sa kamaturan, bakak og dili tinuod ang iyang relihiyon gipasakupan kung wa siya magsunod sa kasuguan. Ingon siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Meaning wa niya ang Kristo. Nganuman kay si Kristo ang kamatuoran. Brother Bindo, aron mapaniguro mo nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi, aron mapaniguro mo kang kanang imong relihiyon insakto bisag walay gipamatuod sa manulunda, sunda ang kasuguan sa Dios. Kay nganuman si Kristo nagsulti siya sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat si ginasugo ko kaninyo. Pamalandong nga kining mga butanga, Brother Bindo, uban sa tanang mga naminaw karon. Sige tag-ampo, sige tag-tawag og Ginoo, naatay relihiyon, pero taliwala ining tanan atong gisupak ang kasuguan sa Dios. Timan ibaya nga kana nagpaila og nagpasabot lang na nga wala kadiha sa insakto og tinuod nga relihiyon. Maila mo ang usa ka tawo og ang baruganan sa tawo nga wa sa kamaturan
kung wa siya magsunod sa kasuguan, kay siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniyang kamaturan. Sumalas ng Juan 2:4. Maong nangutana si Giniso sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Brother Brindo, napasabot na nako nga wa gyud manulunda nga nagpamatuod nga ang among reliyon mo insakto mo tinuod apan sa gikaingon ko na base sa pulong sa Dios mailamo gihapon ang reliyon insakto tinuod kung nagsunod na sa kasuguan sa Dios, kay kung wala bakako na siya og wala sa kamaturan. Mabuhay ka Brother Bindo uban sa tanang mga naminaw karon. God bless you and your family. Thank you so much. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So alang sa to mga viewers, tingala tingaling uban ni kalit lang og kapahong kaniha atong Facebook niya ga-open dayon tag dali no. So niya na atong gi-open. Niya ato ning pangbasahon ang mga bag-o sab nato nga mga viewers karon niya si Brother Sonny Sumayang. Salamat sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray. Niya po si Vladimir Bragas, Happy Sabbath. Niya po si Brother Freddy Pelicano. Mayong gabi ninyong duha, Brad Lib ug Brad John. Og Happy Sabbath sa tanan nga nagbalaan sa adlawng Sabado. Og nag-live ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. Og naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano o ang akong anak si Mary Rose Pelicano diya sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. So good evening nimo diya Brother Freddy. Kanya po si Brother Albert of Yasa Orbita. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath. Sir, salamat sa pagbiyo sir. Bisan sa imong kakuan, imong kabisi, pero gitagaan pag yun gihapon imong higayon ang kuan, pagpaminaw sa atong programa. God bless you and your family. Okay, niasad si Wilski ML. Happy Sabbath. Gimingaw na jud ang mga alagas didtos linaw sa inyong tingog. Okay, kanang pabatian na lang ninyo sa Facebook o niya naamoy Bluetooth des inyo. I-Bluetooth na lang atong programa. Des Facebook ninyo, i-on ninyo ang Bluetooth ninyo, i-search nyo ang Facebook. Lanog na po guys tanan. O naman daghang mga Bluetooth na mga amplifier na i-Bluetooth. So mahimo ra gyapon higala nga mapadungog dinyo ang inyong ang atong mga karaan no. Kadungog sa pulong sa Ginoo. Niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Happy Sabbath and good evening everyone. O niya po si Dong Bob Rituya. Happy Sabbath ninyo dong. So happy Sabbath also Dong Bob uban sa imong family. Okay, arita ato ning tagdon makadiyot ang mga naglab sa ato nga program. Mga nahidugang nagtanaw niya si Eliasar Pipito Alburo, Mike Rivera, Eleuterio Lagarisa, General De La Piña Amistoso, Ginalyn Lumuntad, Albert Ofiasa Orbita, Scout Ranger Senior, Ronilo Itang, Welski ML, Belinda Lohira Tirana, Niapos Jaja Aligado Nulia, Florida Amoris Sigarino, kanya-niyasad si Alger Lipon, Nunahani Monterde Punay, Rui Viliato, Niapos Ruby Batyansiala, Berge Biaes, niyasad si Melissa Dukalang, Juni Mainit, George Luna, Rolly Codira, Lovely Elosorio o Vladimir Bragas. Okay, dirita sa mga nag-like sa ito nga program niya si Roy Nimil, Freddy Felicano, Vina Kamay, Antonio Iturma, Robert Chris Vargas Flores, Edwin Escario, o nina po si Vani Idar o Ronilo Itang. So muni ato mga nakita higala sa screen atong mga kahigalaan naglab o nag-like sa atong program. O niya si Rui Viliato. Good evening and happy Sabbath
Good evening also, Brother Rowie. O niya po si Alger Lipon. Happy Sabbath sa tanan. So, good evening ni mo diya dong. Alger Lipon diya sa Iligan City. O niya, dirita sa atong messenger higala. Niya si Sister Virgie Tabwak. Niya, nakita po natin, niya po nakikuba na to si Sister Jenny Rama Permin. Ingon ni maojod ni makaproblema brad kay among signal galuding mayon ta og kabalik na sa radyo sa kay Hasol maminaw kay diretso man signal pait kaayo sa FB kay ang signal gawala-wala. Happy Sabbath sa inyo. Adi ay dira ni Brad John. Okay, happy Sabbath also Sister Jenny Rama Permin. Ampo lang ta nga dali pagtrabaho no ang maayo daw ang aton transmitter para nga maka minsay na po diya sa radio kay Facebook naman higala. Niya po si Sister Chari de la Cruz sa Nugas, Don Sensor Sumalinog. Niya po si JJ Gimari Kalapuan. Niya po si Lovely Elosorio. Niya po si Brother Ronilo Itang. Niya si Abi Suway Bagyo. So muna ito nakita higala ni Apos Belinda Luhira Tirana. So thank you kaayo. So ato na tas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi. Diyon sa to niya paghanay ba John? Kinsang manulunda. Kinsa man impang manulundo amianis kalibutan nga nagpamatuod nga ang inyong relihiyon mo ay tinuod. Okay, salamat no. Murag saya tilang una na sige manulunda nga nagsulti pod sa ila nga tanang relihiyon na mo ni kani mo ingalan sa relihiyon. Dias Biblia wa may gisgutan diya nga dunay manulunda nga nanaog aron maoy mosulti mauni ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wa oy. Si Kristo tinuod naghisgot siya pagatukuron ko ang akong iglesia. Kanya nagtukod sa iglesia siya pagatukuron ko pero ibutang ko sa tuiga gitukod niya. Iyon siya pagatukuron kay kung na siya ka ng future mo na. Sa English pa, I will build, will ang gigamit. I will build my church. O, wahisguti kung sa tuiga, tukuron, basta kay magtukod sa iglesia. Pero, wa ngan lihigala. Muna'y atong i-research. Kay wa man ngan li, unsao na to kaha pag-ila ni anang iglesia nga iya ni Kristo mga higala. Mo bitay hinungdan nga matag-usa nato nag-angkon-angkon ta. Nag-angkon kahalos ta nagliyo nagkalalain sa kalibutan nga Kristiyanos pulos nag-angkon kining among relihiyon mao ni iglesia ang gitukod ni Kristo. Nga naman angkon-angkon na intaw wa may gibutang sa Biblia. Ang uban mo kuha na lag ngalan nga naas Biblia nga nagirisgutan nga mao ilang giparehistro mga higala. Haom-haon lang po ba? Pero wa gyud tay mabasa nga bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga mauni opisyal nga ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Wa gyud kay naapay mabasa aw nganong ang atong mga leaders maghago-hago pa daw silang pangita og unsay ngalan sa iglesia nga iyas Ginoo nga na may ngalan pero wa may ngalan muna hinungdan nga nagkalain-lain ang ngalan sa atong pundok karon mga higala pero dili na ang ngalan maoy basihanan nga tungod kay nindot o ngalan mao na nay tinuod iglesia siya sa Ginoo kay ang tinuod kay iglesia wa magsulti ang Biblia wa sugwang Ginoo sa Ginoong manulunda nga munay ngalan ang tinuod nga iglesia maila ka na higala. So na imo nang i-research mailhan ang tinuod nga iglesia kanang imo tinuod kining ako or kaysa ba nagbarog dihag relihiyon mailhan na to nga kanang ato tinuod kana kun ang atong mga doktrina wa nahasupak diha sa Biblia. Wa nasupak ba? Mo na ilhanan sa tinuod nga iglesia kay ang tinuod nga iglesia ang mga katawhan diha nga membro giangkon as Ginoo nga iyang katawhan.
katawhan na sa Dios ang mga tao naas tinuod nga iglesia, pero atong tanaw na kinsa man ni ang giila nga katawhan sa Dios. O kanang tinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo, giangkon, gipronounce Biblia nga katawhan na sa Dios. So manang atong naon ato balikan ng iglesia gitawag katawhan sa Dios, or nagtuman ba kataan ni ato basa na Pinadiyag Kapitulo 14 versikulo 12, paminawon niyo atong nalay sugayo. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Mano iglesia ha? Gitawag katawhan sa Dios. Ang iglesia ang pundok sa mga tao ngayas Ginoo. Atong ipadugbasa. Busa kamo mga katawhan sa Dios. Nagunsa, nagtuman sa iyang mga sugo. Oy, unsa dining katawhan sa Ginoo? Ang tinuod nga iglesia nga wa nganli ni Kristo. Ingon ini nga busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Nagunsa sila? Nagsupak sa sugo, nagtuman. Nga nagatuman sa iyang mga sugo. Kumusta man ang iglesia nimo karon nga imong gituhuan nga ang Ginoo mo nagtukod ana? Nagtuman ba sugos Ginoo? Kay ang ato na ba sa Biblia ang gitawag og katawhan sa Dios, kinsa ni mga tawhana nagtuman sa iyang mga sugo. Ato i-continue, og nagtuo kang Hesus, kinahanglan magmainantuson kamo. Ang tinuod nga iglesia nagtuo kang Ginoong Hesus og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Pangutana, kay nagtuman mas mga sugos Ginoo. Unsa may mga sugos Ginoo? Ang napulo ka sugo ba sa Dios? Sugo na sa Dios ang napulo ka sugo. Siya man ganing suwata na. Panahon nimo sa Exodo 31:18. Ang tudlo sa Dios mao gigamit niya sa pagsulat sa napulo ka sugo didto gisulat sa duha ka papan nga bato. Mga sugo nas Ginoo, napulo ka sugo. Di karon, pangutana kay ang katawan sa Dios nagtuman man anang napulo ka sugo. Kumusta man ang imong iglesia nga imong gituoan si Kristo nagtukod? Nagtuman ka na po ka sugo o nang sugo di ka magbaton og Dios nga kinulit? Kumusta man ang imong giilang tinuod nga Dios nga mayong ka nga tinuod nga iglesia nga si Kristo nagtukod? Wa ka nagbaton og Dios nga kinulit? Mamana igos Biblia, unang sugos na po kasugo. Dili ka magbaton og laing Dios, di ka magbuhat o bisan unsa larawan nga kinulit sa dagway sa bisan unsa. Ikaduhang sugos na po kasugo. Dili ka magsimba kanila, di ka mag-alagad kanila. Kumusta man ka ha? Nagsimba ka sa kinulit nga larawan? Wala. Kaya nagsimba ka, dili ka tinuod iglesia. Dili ka mo'y tinuod nga gitukod sa Ginoo. Kay ang katawhan sa Dios nagtuman sa mga sugo sa Dios. So kay katawhan sa tuman man ang matuod nga iglesia nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Ang napulo ka sugo kay sugo mas Ginoo. Ikatulong sugo dili pasipalan ang ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugo hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Kumusta man ang imong gipasigarbo nga kining among iglesia mo'y gitukod ni Kristo, kaya basa sa encyclopedia. Unya kay ang katawhan sa Dios tuman man sa sugo. Nagsugo man ang Dios nga hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Pangutana, nagtuman ba ang imong iglesia ani nga gituoan nimong si Kristo nagtukod? Wala. Kaya ang katawhan sa Dios nagtuman man sa sugo. Kunwa, nagbantay sa igpapahulay sa Sabado higala, di malas kaya na. O niyag uban pang sugo sa napulo kasugo. Kay ang ilhanan sa iglesia or katawhan sa Ginoo nagbantay sa mga sugo sa Ginoo. Niya pagid atong basahon. Sa Deuteronomio Kapitulo 14,
Deuteronomio Kapitulo 14, onya sa versikulo 2. Ako basaw na, 14:2. Kay ikaw mo ang katawhan, kay ikaw mo ang usa ka katawhan nga balaan iyan ni Jehova. Ano na katawhan ng Ginoo mo ni matod iglesia? Ngay mong Dios. Ang Dios nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanang katawhan nga naa sa ibabaw sa naong siyuta. So muni iglesia sa Ginoo gitawag katawhan sa Dios. Unsa gingon sa 3? Ingon ang 3, dili ikaw magkaon og bisan unsang mahugaw dulumtanan. Ang katawhan sa Ginoo higala sakop sa matuod nga iglesia. Gidid-an si Ginoo sa pagkaon sa mga mahugaw dulumtanan. Unsa may mga mahugaw diha? Sa mapanalaitan sa baboy, isda nga way kapay way himbis, gitawag na sa Biblia hugaw og dulumtanan, og ang giilang katawhan sa Dios ibabaw sa naong siyuta nga maong tinuod iglesia nagbantay sa mga sugos Ginoo. Kung ang imong iglesyang gituhuan wa nagtuman ani ang kun rana sa adlaw sa katapusan di ta ang kunon sa Ginoo. Kay sa unang Juan 2:4 ang atong mabasa diha, ang nagaingon nakailag Dios pero wa nagtuman sa sugo, bakakon kanang tawhana o wa kaniyang kamaturan. Sumuangkon-angkon tang tinuod tang iglesia gitukod ni Kristo pero mukaon tas kini sa Ginoo, bakakon ta tabang sa Ginoo wa natong kamaturan mga higala. Sa aron di ta mahimong bakakon, ang sugos Ginoo atong tumanon higala, atong sundon aron nga kahimutan tas Ginoo kanaingon si Kristo, dili ang tanan magtawag og Ginoo makatos langit kundi ang matinamanon. Sa Mateo 7 versikulo 21. Okay, niya ato nakita okay na wa na tayo nakita nga mga mensahe dinhi. So sa dili pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon niya mga higala ang ato nga tension. Mga higala magampo kita, maluluyon bilang panan magkagigahom ka nga Diyos nga naa ka sa tronos kay saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa nang mga nagapaminaw. Tuguti nga sila imong panalanginan ug ang imong pulong bagabag-o unta sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa imong paghatag ug pagpatalinghog, pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo, mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may heart you with the truth, and it will never comfort you with a lie.